Dali baka masuko. Kini nga video para na sa imo ha. Tulo kadag kong hinungdan nganong dali ra ka masuko. Sir! Yes, sir! Ang ikatulo ani, murag tinuod gyud ni sa atong kasinatian. Unang-unang anong dali ka masuko, kulang ka sa love. Unang dali ka masuko, kana bitang tao nga kulang kaayo sa lambing, kulang sa pagigugma sa ginikanan ba na, sa asawa ba na o sa bana, dali ra na masuko. Ikaduha nga rason, nganong dali ra ka masuko, wala kay kaon-kaon sa gawas, kanang gitawag na to, kulang ka sa kaon sa material nga mga butang o kulang ka sa pagkaon sa espirituhanong butang. Ikatulo nga rason nganong dali ra ka masuko, wala kay kwarta. Dali ra gyud sa puton ka kung wala kay kwarta. Ini ka pa sa imong bulsa, wala kay kwarta. Busa aron dili ka masuko, ayaw hutda imong kwarta o kaon sa pulong sa Ginoo. Oh, lambing-lambing pod pag may time. Thank you.